Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, manghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Yes.
mag-ampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus, aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kaming nagaila nining misteryo sa krus dinhi sa yuta, mahimo untang takus nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Maglingkod paliha. Kinutlo, gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tao gikabsag pailog, samtang nagpanaw sila, ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto, nganhining kami ngawan. Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipul-an na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin na malala, ug ipamaak ang mga tao, ug daghang tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug niingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao. Ug giingnan si Moises sa Ginoo, paghimog bitin nga tumbaga, ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Ug ang hipakag bitin, kun makakita niini, dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga, ug ibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipakag bitin, mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamatian lungsod ko ang akong pagtulunan. Ipabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diha sa sambingay. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo.
sila kaniya. Ug nangutana pag-usap bahin sa Dios. Nahinumdum sila ang Dios mao ang ilang bato. Ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan ila siyang giulog-ulogan sa ilang mga baba. O gibakakan sa ilang mga tila. Bisan ko ng ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya. Pinagtuman sila siyang kasabutan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan bisan panyana sayang pagkamaluluyo. Iyang gipasaylo ang ilang sala ug wala sila laglaga. Sa makadaghan iyang gibakwi ang iyang kasuko. Ug wala niya halinga ang iyang kapuno. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemus, wala pa'y nakasaka sa langit, gawas niadtong nanaog gikan sa langit, ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises,
didto sa kamingawan, ang bitin nga tumbaga, nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab, aron ang tanan nga motuo kaniya, makabaton o kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundi aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Mga igsoon ko diha ni Kristo, mayong hapon kaninyong tanan. Una sa tanan, atong pasalamatan ug daygon sa kanunay ang atong labing may gugmaong Dios. Tungod siyang gugma o grasya, kita karon nagkahiusa, isip usa ka banay, isip usa ka Kristohanong banay niining santos nga Eucharistia. Angay ug matarong lang atong pasalamatan ang atong labing mahigugmaong Dios tungod sa iyang pakihiuban kanato ug sa iyang grasya nga bisan pa man sa kainit sa panahon ug sa atong mga lawas nung gipamati ug mga pagsulay nga atong nasinati, nagpadayon gihapon kita ug nagpabiling madasigon sa atong debosyon sa balaang bata ang Senyor Santo Niño. Sa Dios sa atong balaang bata ato siyang tagaan usa ka masipang pakpak. Niining ikaduhang misa nobinaryo isip atong pagpangandam sa pagsaulog sa ika-461 nga kapistahan sa balaang bata ang Senyor Santo Niño. Ato usab gisaulog karong adlaw ang kapistahan sa Nuestro Padre Jesus Nazareno. Giila na usa sa mga dako nga debosyon sa atong nasod sa Pilipinas. Mao nga ang atong mga pagbasa karong adlaw, kung inyong naobserbaran, nagisgot mahitungod sa kadaugan sa cross, the triumph of the cross. Mao usab kini ang liturhiya nagisunod karon ining ikaduhang adlaw sa atong misa nobinaryo. Apan ato timan-an mga igsuon nga kining duha ka debosyon, ang atong debosyon sa balaang bata ang Senyor Santo Niño ug ang atong debosyon sa Puong Nazareno, naghisgot mahitungod sa usa ka Jesus. Dili lain-laing Dios o tao ang atong gidebosyonan diha sa balaang bata ug sa Puong Nazareno. Kining duha ka debosyon nagtudlo ug nagiya kanato sa usa ka Jesus. Apan unsa ang buot ipaabot niining atong debosyon alang kanato na mga deboto sa balaang bata ang Senyor Santo Niño? Una, kining atong debosyon sa balaang bata ang Senyor Santo Niño ug ang atong pagsaulog sa kapistahan sa Nuestro Padre Jesus Nazareno, nagpadayag sa atong pagtuo nga si Jesus usa ka matuod nga Dios ug usa ka matuod nga tao. That in our celebration or devotion to the child Jesus, in our celebration of the feast of Nuestro Padre Jesus Nazareno, we are all invited to behold and proclaim the mystery of our faith, that Jesus is fully human and fully divine. Mao kini ang kamatuuran nga gipadayag ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga Filipos, nga diha sa iyang pagpakatao o pagkatao,
iyang gihubo, iyang gibiyaan ang iyang kinaiyang Dios nun, o gisulob ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tawo. Nindot kini nga pahimangno alang kanato na mga deboto, ilabi na sa panahon sa pagsulay. Kasagaran, kung gani kita makasinati og mga pagsulay sa kinabuhi, ang atong pangutana, asa man ang Dios niining tanan kong kasakit o pagsulay? Nahinumduman pa ba ako sa Dios? Naminaw pa ba kaha ang Dios sa tanan kong mga petisyon nga gihalad niining misa nobinaryo? Mao kini ang atong mga panghupaw kung gani kita anaa sa tunga-tunga sa kalisud ug pagsulay. Apan ang atong debosyon sa balaang bata ang Senyor Santo Niño mga igsuon, nagpahimangno kanato sa makanunayong presensya sa Dios sa atong kinabuhi. In child Jesus, we are assured of God's abiding presence in our life. Mao kini ang iyang gipakita sa Dios diya sa iyang pagpakatao sa usa ka pamilya, to assure us that we have a God who is not distant from us. We have a God who is not indifferent and insensitive to our human suffering, to our human condition, for He Himself has experienced them in His humanity. Unsa atong nasinati, iya usab nasinati, diya sa iyang tawhanong kinaiya, mao nga ayaw ikaulaw ang imong pagkatao, ayaw talikdi ang imong pagkamahuyang o pagkamakasasala. Kay si Jesus, diya sa iyang pagpakatao, nag-awhag kanato sa paghigugma sa atong kaugalingon o pagdawat sa atong tawhanong kahuyang. My dear brothers and sisters, in moments of difficulty, in moments when you feel lost and empty, in moments when you could no longer understand the situation you are facing, do not lose hope. Please remember that in the child Jesus and in the Poong Nazareno, we have a God who is with us, the Emmanuel. We have a God who walks, who journeys with us. Ikaduha, ang atong debosyon sa balaang bata, nagpahimangno kanato sa sentralidad ni Jesus diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, isip mga deboto. Kung kita, deboto, mga deboto, adunay debosyon sa balaang bata, ang Senyor Santo Niño, si Jesus usab, adunay debosyon. Debosyon ngadto sa Dios Amahan o debosyon sa iyang katawhan. Sa wala pa kita nahimo na mga deboto sa balaang bata, si Jesus nga mao ang deboto, siya ang unang deboto, siya ang modelo kanato na mga deboto. Apan giunsa man pagpakita ang debosyon ni Jesus ngadto sa Dios Amahan. Ang iyang debosyon ngadto sa Dios Amahan matud pa sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Filipos, napakita diha sa iyang tumang pagpaubos ug pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Amahan, bisan pa man diha sa kamatayon sa krus. Ang kamatayon ni Jesus sa krus kay bunga kini sa iyang debosyon, bunga kini sa iyang loyalty, bunga kini sa iyang pagka-devoted sa iyang pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Amahan. Apan diha usab sa ebanghelyo ato makita, gipadayag ni San Juan na si Jesus may debosyon usab ngadto sa katawhan sa Dios, o gani kanatong tanan. Gani tungod sa iyang debosyon kanato, tungod sa iyang pagka-loyal, pagka-devoted kanato, iyang gihubo ang iyang pagka-Dios ug siya nahimong tao aron makikhiusa, makiguban kanato. Mao kini ang debosyon ni Jesus nga iyang gipakita. Debosyon ngadto sa Dios Amahan o debosyon ngadto sa iyang katawan.
Ug diha kang Hesukristo mga igsuon ato makita nga ang debosyon dili lang mao ang pagkumpleto nimo sa 9-day novena masses. Dili lang igo ang pagwarawara sa imong kamot kung gani ang batubalani na pag-aawiton. Dili lang ang pagsayaw o pagsinggit o pitsenyor. Dili kini igo mga igsuon aron matawag ang imong kaugalingon isip matuod nga deboto sa balaang bata. Apan ang tinuod nga debosyon matud pa sa kinabuhi ni Jesus kay ang magpabilin nga matinumanon, ang magpabilin nga devoted ug loyal sa pagbuhat sa kabubuton sa Amahan. Nabisan pa man nga dili nimo makuha ang imong gipangayo niining santos nga misa o misa nobenaryo, magpadayon gihapon ka sa imong pagsakripisyo ug magpabilin ka nga madasigon sa imong pagtuo. Mao kana ang debosyon. Magpadayon gihapon ka nga loyal, devoted sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios bisan pa man napakyas o wala nimo naabot o nahatag kanimo ang imong gipaabot. Apan kini mga igsuon mahimong posible lamang kung ikaw tinuod nga nahigugma. Ang timailhan sa usa ka tinuod nga deboto kay puno sa gugma o kabalo magpabilin diha sa iyang gihigugma. May I know sino karon sa inyo hadere ang in love, ang mga naigihigugma, isa ang kamot. Wala. Kadto mga estudyante, wala ba? Mga youth, wala na. Mga kadiboto ni Senyor Santo Niño, ayaw kamo kahadlok sa paghigugma. Ayaw kahadlok na masakitan kadiha sa imong paghigugma. Kay mao kini ang timailan sa usa ka tinuod nga debosyon o na deboto ni Senyor Santo Niño. Kay diha sa gugma, makat-un ka musakripisyo alang sa imong gihigugma. Sama sa pagsakripisyo ni Jesus diha sa krus, tungod sa iyang dakong gugma kanato ang atong Ginoong Hesukristo, wala nagduwa-duwa sa paghatag sa iyang kaugalingon bisan pa man sa kamatayon sa krus. Mao kini ang timahilan sa usa ka tinuod nga deboto. Puno sa gugma ug tungod sa iyang gugma, siya makabalo magkahiusa, magpabilin diha sa iyang gihigugma, bisan pa man sa kung unsa ang iyang tangatan. Sa katapusang punto, ang atong debosyon sa balaang bata magiya kanato sa misyon. Mao kini ang dalan nga gilakwan ni Jesus, ang iyang debosyon ngadto sa Amahan o ang iyang debosyon ngadto sa katawhan nagiya kaniya ngadto sa misyon. Diha sa Ebanghelyo ni San Juan, ato nadungog ang Dios Amahan nagpadala sa iyang bugtong anak nga mao si Jesus sa kalibutan. Ngano gipadala sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak na si Jesus? Kay matud pa sa Ebanghelyo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Tungod niini, iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Nining bahina mga igsuon ato makita nga ang misyon ni Jesus nga mao ang pag-anhi sa kalibutan bunga kini sa debosyon sa gugma sa Dios Amahan kanato nga iyang katawhan. Gani mao kini ang gipadayag sa unang sulat ni San Juan nga ang matuod nga gugma mao kini, dili kita maoy unang nahigugma sa Dios kundili siya maoy unang nahigugma kanato. Ug diha sa misyon ni Jesus, ato usab kini makita ang maong tinguha, ang tinguha sa gugma. Nianhi si Jesus dili para silutan ang kalibutan, apan luwason kini sa kadaot gumikan sa sala. Mao kini ang misyon ni Jesus mga igsuon, kaluwasan ug dili kalaot ug kadaot sa uban.
mga kadiboto sa balaang bata ni Senyor Santo Niño, ato sundon ang mga lakang ni Jesus sa iyang misyon. Ang atong debosyon sa balaang batang Senyor Santo Niño, dili unta makapahimo nato nga mahadlokon sa pagdawat sa tawag sa misyon. Kung ang anak sa tao nagagikan sa langit, ninaog tungod sa iyang misyon, nganong dili manusab nato mabuhat ang munaog sa atong mga posisyon aron pagbuhat sa misyon sa Dios. Himuon nato si Jesus nga modelo sa atong debosyon o misyon, diin ang iyang prioridad kay ang paghigugma sa Dios o sa iyang isigkatao. Isip mga kadiboto sa atong balaang bata na Senyor Santo Niño, giawhag kitang tanan mga igsuon nga diya sa atong tagsa-tagsa ka mga buhat, kita gitawag aron mamahimong instrumento sa kahayag ni Jesus na magiya sa kaluwasan sa uban. Tuguti ako sa paguman sa akong humiliya sa usa ka istorya. Nahitabo kini sa pagkahuman sa bagyo ug linog sa niaging tuig. Ang among Ichihomo Chapel dito sa San Fernando Green Hills Residence nagpatigayon og relief drive para sa mga naapektuhan sa linog ug sa bagyo. Sa among pagpreparar sa mga relief goods, adunay usa ka tawo nga grabe ang iyang efforts sa iyang pagtabang. Sa natipo na ang mga relief goods, I was tempted to say to her, "Ate, pwede ra nga magkuha ka ani para sa imong pamilya." As a member of the core group, this person could actually have used her position and her authority to manipulate the goods and keep them to herself. But I was deeply amazed by her honesty and generosity. Siya miingon kanako, "Father, daghan ang pamilya nga nanginahanglan kaysa pa kanako. Ayaw lang, ihatag lang ang akong bahin ngadto kanila." Kining tawhana usa ka membro sa Cofradia del Santo Niño de Cebu. Siya adunay tatak na tinuod nga deboto ni Senyor Santo Niño. Ang iyang pagkadeboto sa akong nasaksihan dili lang seasonal, apan matuod og kanunay, ug kini napadayag pinaagi sa iyang pagpabiling sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios ug pagdawat sa tawag sa misyon diya sa pagigugma sa iyang isigkatawo nga nagiya kaniya sa paghatag sa iyang kaugalingon alang sa pagserbisyo sa uban bisan pa man sa iyang kawadon ug sa iyang panginahanglan. Amen. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Manindog balik. Tungod sa gugma giantos ni Kristo ang krus ug gitamay ang kaulaw sa maong kamatayon. Karon nga naglingkod siya sa tuo sa Dios Amahan, muduol kita kaniya diha sa pagtuo ug maghalad og mga pag-ampo nga takos sa iyang pagpatalhingog. Diha sa kalinaw mag-ampo kita, Senyor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang simbahan, magpadayon siyang pagpanaw dinhi sa kalibutan, giniyahan sa krus ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang kaparian magpadayon sa pagkat-on diha sa ilang pag-alagad sa simbahan, sa pagkinabuhi sa ilang gisaulog sa santos nga misa, o sa pagkahiuyon sa ilang kinabuhi diha sa misteryo sa krus sa Ginoo.
Magampo kita sa Ginoo. Nga kita magpuyo sa pagpaubos o sa tinuod nga pagpakabana alang sa atong mga kaigsuunan. Nakasabot nga ang gugma nga atong gipahayag mao ang atong tubag sa gugma sa Dios alang kanatong tanan. Magampo kita sa Ginoo. Nga kadtong nabug-atan sa ilang kinabuhi, mudangop sa Ginoo nga nagpas-an sa iyang krus ug nagpamatuod sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, ilabi na sa order ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Nga makapahimuot unta sa Dios nga ibayaw ang halangdong Teofilo kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga sama sa mga Israelita nga mitan-aw sa bronze nga bituin aron mamaayo sila ang mga masakiton mudangop diha sa krus ni Kristo alang sa kaayuhan ug kusog. Magampo kita sa Ginoo. Nga kadtong mibiya na gikan nining walog sa mga luha, makakaplag o kapahulayan didto sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Señor, sa tuwin mo kaluhi kami. Dios among amahan diha sa gugma, gipadala mo ang imong anak aron ang tanan maluwas pinaagi kaniya. Pamatia ang among mga pag-ampo sa imong atubangan, kay ikaw maayo ug nahigugma sa tanang katawhan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Santos nga mahan Dios nga tunahayo ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagkamatay sa imong anak, natagan o kinabuhi ang tibuok kalibutan, ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus, nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan, ug sa pagkahari ni Kristo, nagilansang sa krus. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong na pag-aawit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahani ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagawang nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya,
hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan ato gamiton ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, maalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaka ninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panaginig sunay. Sa
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon, nangamuyo kami kanimo Ginoong Hesukristo, nga imong agakon nga na sa imaya sa pagkabanhaw, kaming imong gitubos pinaagi sa kahoy sa makabuhi nga krus. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño, O Jesus nga matamis uyamot, Dios o Ginoo ko nga mahigugmaon, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao ka o gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao, gibaslan nila sa mga sala nga dili maisip. Pasaylua ang akong mga kasaypanan, o kaayo nga walay sama. Hayagi og lig-una ang akong galamhan aron sa pag-alagad kanimo ug sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaot unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong saad aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga mahigugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga atubangan ug nagsimba kanimo matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos, nagadayeg ug nagaampo ako kanimo, nga hatagan ako sa imong grasya, ug ang gipangayo ko niining nobena, kun mahiangay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa imaya sa langit. Amen. Ikaduhang adlaw, pangamuyo. O Jesus nga maluluyon o yamot, nga mianhi ka sa pagbantay sa mga mulupyo niining nasod,
Nagasimba ako kanimo uban sa mga kapunungan sa mga arkangheles nga gitugyan sa imong kamahalan sa pagbantay sa mga kalungsuran. Og nagaampo ako kanimo nga magbantay ka sa akong kalag og lig-onon mo siya unta sa mga bertudes nga tanan aron madaog ko ang mga kaaway niya ug hiaguman ko ang dili matapos nga himaya sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Senyor Santo Niño nga dunggon ang atong mga pagampo ug ang mga petisyon nining Eucharisticanong selebrasyon. O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghigugma, nagluhod ako ug nagasimba karon sa imong kamahalan, ug nagaampo kanimo nga itugot mo ang panagdait ug panaghiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga herehes ug mga sismatikos, aron makaila o managsimba sila sa imong pagka-Diyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulod. Apahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio, sa mga kasakit nila. Pagatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya, sa pagalagad kanimo dinhi sa yuta, ug sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Taygunog sa ulugon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Palihog manglingkod ang adunay kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay mga pahibalo ug mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, among kinasingkasing ug mainiton natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa hapon nga misa novena nining ikaduhang adlaw sa nobinaryo. Ngadto sa mass og pilgrim sponsors, praying communities, florist of the day, sa St. Jude Choir, tanang volunteers, ug sa tanang mga bisita ug deboto nga mitambong ug nagsunod sa social media karon, sa kanila ug kanatong tanan, masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonsilibrar nining misa karon. Ato silang tagaan sa masipang pakpak pasalamat. Ug ngadto sa atong mass presider ug homilist. Siya ang procurator sa Ichihomo Chapel, Barangay Green Hills, San Fernando, Cebu, si Reverend Father King V. Nipangi OSA. Laing masipang pakpak alang kaniya. Ug labaw sa tanan, sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga batang Hesus si Senyor Santo Niño, ato siyang daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Lain nga masipang pakpak ang Senyor Santo Niño. Daghang salamat o palihog manindog ang tanan alang sa katapusang panalangin. Bendisyon sa kaymanan sa debosyon, magampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo tungod kay imong gipadala imong espiritu nganhi sa ang mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyoni kining mga kahimanan sa debosyon. Ug tudloi kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing o maligdo nga pagampo. Himua Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Hesukristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo,
Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño!